Mayang gabi mga idol karon, tanga ing toko. Sige, ginakaon niya niya, wa niya kaon, nakaon niya ang tila ang gatong kurtina. Dangag kayo. Dangag king toko. Dangag kayo rin. Tawag ikaw. Ang tila yang gikuan, yung giingkit. Wala man yung grill ang tila. Dugay ko sa kataga ng tila gud. Amo gyud. Pa mo na ilang ikon pa sulod. Tanga gani kay no. Tanga kayo. Anak kaon gud niya rin. Kaon niya, gambakan niya. Uy, nakabuhi. Katanga. Tila na po nakaon. Tanga ing toko ang tila na po sa kurtina nakaon niya. Oh? Taka agad. Oh, tila na po rin, tila. Tanga ing tila na po yung nakaon, te, ang ginakomte. Nabidyohan pa yun. Katong kay nagunit si punya sa pultahan kay ang kit-kit kay ang kamot ni punya. Maganaan siya na nag-ana si punya ang kamot. Yung kamot magani. Tanga. Alas po niya, lalag na. Ningkunit siya baka ning ang baka dito ano ang Tanga gani kay siya no. Dito ang baka niya, tipag ambak niya, nadakpa naman niya. Ambot. Tanga siya, wala siyang pagmangkon, bisugo. Tara man oh. Pero oh. Nadakpa na buto niyo. May lasa ko. Tara man lagi oh. Wala. Tila yang nagunitan. Ah, nakaunan niya. Tulong na niya. Dugay kaya nakuhan kay tanga ang toko. Tila yung pinul amang niya kay tila yung naingkit. Dugay sa kuha eh.